So ang atong siyam mga igsoon mao kani ang last nato nga i-share din ha kaninyo mga igsoon ang gasagikan sa Dios suman kita makadawat sa Espiritu Santo mga igsoon. So speak of tongue interpreter mga igsoon, so mao kana naapoy gihatagan ang Dios og speak of tongue interpreter. So kung naibag speak of tongue mga igsoon siya mag-interpret mga igsoon. Busa mga igsoon mao kana ikasiyam mga igsoon in 1 Corinthians chapter 14 verse 27 to 28 mga igsoon. If anyone speak in tongue, two or more, most three should speak one at a time and someone must interpret. Busa mga igsoon, kung walay maka-interpret ni anak mga igsoon, pahilumon ka na siya, hikapon ka na siya og ignon. Amen. Busa mga igsuon mohilom kana siya mga igsuon kung walay maka-interpret kay dili man kana nato masabtan. Busa mao kana ang gasa nga last gihatag sa Dios ug mao kana mga igsuon dito kana nato natun-an ang siyam ka gasa sa 1 Corinto chapter 12 verse 8 paingon sa 10.